Ang tambalang walang katulad. Dramahang mahirap bitawan. A moment with FG and Jazzy on 88.1 Max FM. Isagad mo na! Nga nagapakita sa bugos nga kaaghop ngadto sa tanang tao. Kay kita mismo usab kaniadto mga buangon, masinupakon, gilimbungan nga nagaalagad ug nagkalain-laing mga pangibog ug mga kahilayan nga nagkinabuhi diha sa tinguha nga madaot ang uban ug kasina, madinumtanon ug nagadumot sa usa ug usa. Apan human nga ang kalumo ug gugma sa Dios nga atong manunuwas ngadto sa tao mipakita, dili pinaagi sa mga buhat sa pagkamatarong nga atong gibuhat apan sumala sa iyang kaluoy. Siya miluwas kanato pinaagi sa paghugas sa pagkatao pag-usab ug pagbag-o sa balaang espiritu. Ang pulong sa Ginoo nga atong mabasa sa Titus 3:2, 3, 4 ug 5. May buntag tanan. May buntag ug kumusta ang mabugnaw gyud kay ang kabuntagon natong tanan karon diri sa Gensan. Nagsagunson mo murag way hunong ang taligsik ug uwan. Unya ang kabugnawon gyud sa palibot, ang kabugnawon sa panahon. Moino mao gyud ni. Unya kun moinit sang Gensan, moinit pud nga way control. Ha? Murag makaingon ka ba nga murag taliwa, ang kainiton ba murag taliwa sa disyerto. Bueno, may buntag usbon ako natong tanan mga suki nining istasyon sa 88.1 Max FM Gensan. O Ate Jazzy, akong silingan. Hello! May buntag kaninyong tanan. Kumusta? Mabugnaw ang kabuntagon sa inyong tanan. Maulan ang kabuntagon mga kamax. Welcome din sa Der Max FM, ang moment with FG and Ate Jazzy. Live radio drama. Din sa Der Max FM. A moment with FG. And Jazzy. Balik-balik ko na mo, Permi ha. Basig malimot mo. Laing adlaw, laing pizza o laing edisyon sa atong Tulomanon. Laing kaagi sa kinabuhi na usab ang inyong mabati. Mao nga, pahimutang tanan palihog. Pahimutang mo. Ha? Okay? Diha. Ayaw na mo tapon-tapon ha. Ay, kining ato ang sugilanon karon nga mo ang idalit kaninyo. Ay, basta kay makahinuklog yun mo ini. Right? Pahimutang. Magsugod na tayo gala, igsuon. Unsay mga pasiuna, FG? Well, ang inyong mabati karong adlaw nga sugilanon manghigalag igsuon. Mao ang sugilanon nga tinuod gyud nga nahitabo. Manghitabo sa kaniadto, manghitabo sa milabayng panahon. Apan wa ka magpalandong nga ang bunga di ay nga atong mapupo sa damhon nga moabot. Nga nabuhat, mga nabuhat nga bisan lang gani unta sa pagpamalandong mga igsuon, mga higala. Kung kini dautan ba o matarong, wa ka ba'y huna-huna ba? Patuyang ka lang. Wa nimo kwintaha kung ang resulta ni ini kini akong gibuhat tarong ba ni o dautan ba o ang resulta ini unsa man. Wa gyud huna-huna ba? Wa gyud tumong. Kaya ang pagbuhat sa katarong ang bunga mauman ang matarong ug ang pagbuhat og dautan ang bunga kadautan. Mga higala, usbon namo. Ani anasab ang atong Tulomanon nga nagsabak ug mga sugilanon nga matapos dayon. Mga sugilanon sa pagtulunan. Ug niining adlaw sa atong live drama, niya ang sugilanon nga atong giuluhan og SUDYA sa Tanlag. Oh, be not ashamed of His way. May the Lord find us faithful. May His word be our banner held high. May the Lord find us faithful every day, though we live, though we
Tawga ako ninyo og bibing Dermax FM. Guwang na kog edad. Ug salamat aning maong Tulomanon. Kay kapahungaon among mga tagtungod ang among mga kaagi sa among kinabuhi. Mahangtod karon, nagbilin gihapon og uwat sa paghandom. Kining maong kaagi nahitabo kaniadto sa panahon sa martial law. Og ang akong anak usa ka military. Usa siya ka Philippine Constabulary kon PC. Ngani adtong martial law, wapay abolish ang PC. Ay, Nestor! Ma, ano? Wala ka na? Oo, ma. Trabaho, ma. Nganom, day. Nakituin ako. Unsa man na? Mao gihapon, anak. Magpahinomdom lang ko nimo. Tungod sa imong trabaho nga peligroso kaayo, matagbiya nimo dinhi sa ato kay mo trabaho ka na. Dili kalikayan nga bation yun ko kahadlok, anak. Ma, mura ka magbagko gihapon ako. Mao man akong gipili, ma. Naibaw naman mo, nga kani adto pang gamay pa kong bata, mao man ako ang ambisyon, gusto kong mabilitar. Di ba? Kaubot ang nasod, Ernesto. Og kustable ka, busy ka. Busa kanunay akong mahadlok sa marong. May dakong rally kay anibersaryo man karon sa NPA. Bitaw. Gusto ka gyud, ma. Ay, makamping lang ko. Ano mabalaka man ka? O sige, alin ako, ma. Unsa ka ba? Ikalimtan na ba nimo? Nga sa dili ka pa mulakaw pa dong sa imo trabaho, mag-ampo ta. Ay, sorry. Gyud kaayo. Sige, magampo ta. Piyungo na to ang atong mga mata. Mag-ampo ta. Ginoo, nga labing gamahanan. Amahan nga langit nun. Sa laing higayon o Ginoo, itugyan ko na usab diyan imo ang kaluwasan sa kinabuhi. Sa bugtong kong anak. Nag-ampo kami kanimo. Nga luwas siyang mubiya dinhi sa among kaugalingon. Og luwas usab siya nga mupauli dinhi sa among panimalay. Labaw sa tanan, ilikay siya sa mga buhat nga dautan. Nag-ampo kami nga tagan mo siya kusog o kalikon o Ginoo ko. Nga dili mag-abusar sa iyang katungdanan. Kining tanan among giampo o gipangayo sa ngalan sa bugtong mong anak, Ginoong Hesukristo. Alin ko, ma. Tutan warawag ani mulito kog amen, milakaw na. Pastilan hing bataa. Usa ako ka Kristohano under Max FM. Kristohanon nga gitawag sa Biblia nga naluwas. Pinaagi sa dugo ni Kristo nga giula niya sa cross. Nabati na sab ni Erning ang pulong sa kaluwasan nga mo ang pulong sa Dios sapan maulagi. Ang ginuuray na sayo der Max FM. Kung tinuod man iyang gidawat ang Ginoo, isip bugtong manluluwas sa iyang kalag. Si Erning rasab ang nasayod kung tinuod man iyang ginawat ang Ginoo. Doon na daigi under surveillance si Erning nga usa ka estudyanteng aktivista. Alright, Tiger. Tiger. Ang sunod nga mamumulong, mo na ka na bayan na. Roger, sir. Adili ang siyang sipiat na ko. Siya na ang musunod nga mamumulong anin ko kay rally. Okay. Ikaw na bahala. Out. Siya gidahi ang musunod nga mamumulong. Usa ka mainot, mainit. Lupago no! Huwag mapulang pagtimbaya sa mga igsuong gilugpitan. Idaog-daog ng diktadoryang kagamhanan. Mabuhay ang mga mag-uuma! Mabuhay ang mga mamuho! Ang dakilang pakikibakay nagsimula sa napawis na nagpupunla at gumagawa na ngayon nagpasyang lagutin ang kanikala. Randibong bandilay, iwagayway, ibagsak ang haligi ng tayong kaway. Mga berdugong sa tipo
Nawa naman siya din ni Sulat, sir. Bitaw da. Kalit na bitaw nawa, bay. Oh, sige lang, sige lang. Sige, bye. Bye, sir. Thelma Hobson, college activist, student leader. Last name ba yan, murag na hibaw nga gi-under na ko siya sa surveillance. Nawa lang dayon. Hain ka siya. Oh. Hello? Oh. Yes, Colonel, sir. Okay, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Kakalit, anyway. Idestino magkog samar. Okay, stand by. 1, 2, 3, hop! Hep! Hop, raid! Raid! Way magpakita! Hinmaraot ng mga buhat! Bangin mga matay ka mo, nga mga komunista ka mo! Bangag ka mo, hanin niya mga iloy! Hop! Usap na, sir! Mambidagan! Madahara, dumalagan! Din mo! Bilin mo din eh! Bukurun ko ato ang bangagan niya, iloy! Ayaw mo kumpiyansa! Abdik o kusog kayong kumudagan di ay ha? Pero wag gihapon kay dagananday. Ako kagihapon masakpan niya. Mga pasista ka mo! Mga pasista, buhit ko! Uy! Dili ka di ay waray-waray day. Unsa makasibuhano ka? Sibuhana ka? Bulanon ka? Litenya ka? O sibuhana yun? Ha? Buhit ko! Buhian? Ayaw paglugnot. Ang biyang imong armas! Ayaw! Kuhanin mo ko! Kuhanin mo ko! Ayaw na lang nagiglugnot. Ayaw naglugnot. Kay dili ka yun maka-points na ko. Maayo kay ko aning lubag-lubag o warni-warni sa mga bukton kay instructor ko sa judo. Buhit ko! Kay sumbagayon tani! Sumbagayon tani! Kuhaan lagi ng imo ka! Kuha, Alek! Uy! Daan pagilagi ko. Thelma Hobson. Sa katapusan, nabakuti ka na gyud. Kumusta ang partido? Kumusta ang kalihukan? Kumusta ang mapulang manggugubat? Kumusta ang kadre? Kumusta ang bayan? Ha? Kumusta ang mga kaubang mga langgam? Ang mga sparo? Kumusta ang mga sparo? Ang mga langgam? Mabuhi ang mga ipi! Hoy, amo! Unsaon pagkabuhi ni mo? Nga dinakpan ka naman? Ha? Ano lagay gugnot ka na? Dinakpan ka man ako. O dito ka, isunod-sunuran ta ka sa mga laing dapit apan muwagtang lang. Niar ka man dahil mo tago sa mar o may full time ka na yun sa imong pagka-MP. Balik ka! Balik! Pwede pa. Tagay. Thank you. Ganado man ganing. Balik na ko sa unit part. Nadakpan naman ako still mahapson. Mag-usap man ko din sa summer. Well, paulit na sabkus ko tabato.
Sa lokal-lokal lang pero tanlas ka imnon. Sige. Ngayon ka man, Sangkay. Magkaturog na ako, Sangkay. Maupay nga gabiha iyong tanan. Okay. Okay, sige, sir. Di pa ko matog. Maglakaw-lakaw ko din sa kampo. Parungan na ito nga mo sigarilyo, Sangkay. Sir. Talawa. TV ka na ng sigpanigarilyo. Kay ano nga nagsisigarilyo ka man? Diri ba ikaw ang nagwardya din Pero parungan na. Ilabay iton nga imo sigarilyo, Sangkay. Parong na, sir. Ilabay na nakon. Katurog na dito. Ako na lait mag-guwardya din Okay? Oo, sir. Oo, sir. Ayaw sapa. Aron dili mabungkag ang imong ulo. Ayaw sapa. Niya ang tumuy sa kung 45 din si imong bagol-bagol. Dili na nako magwanta. Dili na ako makaantos. Dili na ko palabyon kaning higayon na Thelma. Abi nimo kanyan to pa Thelma. Kanahan kay ko nimo. Pasista! Mga pasista! Let us play. Animal ka! Isog kag yung NPE ha kahap. Isog kahap. Salbahis ka! Tuog ka lagi. Karon, patilawon ka na kung bayana ka. Kung unsa ang kung kaldagot ninyong mga NPA. Tangtangon tani. Tangtangon taning imong browse. Puskig padihigig kayo. Murakuha ka pa katilaw. Okay. Tangtangon tani. Karon, ang sunod di kini. Kini. Karon, patilon ta ka kung unsa kong magdagot sa mga NPA. Ingon dahil ni Ato ang nahitabo dito sa Samar. Der Max FM. Milampos ang akong anak nga si Erning sa iyang misyon. Nadakpan ang usa sa dakong leader sa NPA nga usa ka babae. Gikan sa Samar, ipauli ang akong anak dinhi sa Mindanao. Unya. Tinuod na gyud ng imuha, Erning. Kay wa man ko mamatay sa akong pagkasundaw, ma. Magminyo na ko. Panahon na nga magminyo ko aron lunay pamilya. Di ba? Maayo man hinuon na. Sige, usahan na ka nang hunahuna mo, Erning. Taga din man ang imong pakaslan.
Og nagminyo ang akong anak, Dear Max FM. Nagpuyo siyang malipayon uban sa iyang asawa. Ang nahitabo, ang iyang nabuhat nga dakong kasalanan dito sa Samar. Mura lagwa ni Erning, tungod kay bali wala man niya ang maong hitabo. Lilia, lalaki. Lalaki ang atong anak. Lalaki. Natay anak. Milabay na sab ang daghang mga tuig. Og ang ilang anak, nga akong apo, midako og nahimong profesional. Wa na tay problema si mama ni mo Dennis. Gawas nga usa ka ra gyud kabuok na mong anak, usa ka bugtong. Usa na sa usa ka na sab ka profesional. Dako ka na og natigo. O dili kami magkapanghilabot ni Budong kay milapas ka naman sa hustong edad. Usa ba? Wa ka pa gyud magkadesisyon nga mopahimutan na sa imong kinabuhi. Usa man may uyab ka o wa pa? Di sab ko mutuog wa tungod kay kagwapo nimo. Liwat ka nako. Gwapo ka pa gani kay nako kung buot tanawon. Buot yun una-unaon. Wa ka pa makaunahon na pagminyo dong. Sa akong tanaw ninyo pa, ma, bisan may edad na mo, pero lagsik pa, may negosyo mong gamay. Mao nga, ning panahon na, nakadesisyon ako. Mipahiyom lang si mama ni mo. Lagi kulbaan ko na da, murag may ipasabot na. Murag mauna ni da. Abi ko no. Klaroha ko na. Aron maklaro sab namo ni mama nimo. Kung sa'y buot mong ipasabot. Nana ko'y hinigugma nga ay ako niyang katimbang sa pag-atiman ninyo kung mga tiguang na niya mo. Ha? Okay. Sumangminyo ka na. Mga sawa na ko pa. Ma. Daan palagi ko, Erning. Magminyo na yun ng atong anak. Nining higayo na murag naggadali ka na da. Sayop na ita, Lilia. Nakuan man god. Dugay namin nagplano o nagtigom sa bindaan. Mao nga, karon panahon na gyud. Magmingaw na mi sa ako tato. Nadlok na gyud ko nga kung magdugay pa ko murag mailo po niya sa ako sa uban. Aso! Sing akong anak. Insecure kayo. Gwapo ni mo. Professional pa. Okay. Wa ko'y supak, anak. Usa man siya. Usa siya ka, nurse. Pakasalan ko na gid siya. Tungod kay abi ninyo, sultihan tamos tinuod. Tungod kay may nahitabo na namong duha. Mao ba? Yes, ma. Pregnant na siya. Mabdos na siya. Oh my God. No. Karong panahon, Lily. Yan ho na kayo na nila. Well, anak, kinahanglang pakasla na siya ni mo, Dennis. Kano sa man ta mamalay, Dennis? Og taga-diin man siya? Kinsa may iyang ngalan? Tagalitig yun ng ilang kaliwat, ma. Pero dugay na sab silang nagpuyo dinis Davao. Loren ang iyang ngalan. Loren Garcia. So, mamalahitan ninyo pa, ma. Lord, ang akong mga ginikanan, si Mama Lily, o si Papa Erning. Good evening. Dali. Dayon mo palihog, ma'am, sir. Good evening. Salamat kay day. Na si mama ni mo? Di asa taas, sir. Dayon mo, ma'am. Sir, dali palihog. Salamat. Salamat, Inday. Ma? Ma? Yan na sila si Dennis, ma. Huwag iya mama o papa.
Naanak ko, anak. Ang akong mama. Ma, ang papa ni Dennis. Ug ang iyang mama. Ma'am, si Papa Ernesto Lopez. Ug ang akong mama, si Mama Lilia. Lilia ang iyang nickname. Oh. Kumusta, Mare? Magkumari na lang kitang daan, ani, tungod kay... Ikaw kadtong... Oh my God. Thelma Hopson? Kailan mo pa? Ma, kailan mo samahan ni Dennis? Kadiyot. Kinsang anak si Loren. Kinsay iyang amahan. Nganong nakapangutana ka, anak? Sir? Hutang buot. Kinsay iyang amahan. Manakaila gini sila. Bitaw. Nahibaw na. Ang akong anak. Nga anak siya ni adtong pisi. Sa dihang inyo akong nadakpan, sir. Dito sa summer. Unsa? Ginoo ko. Open kong pagkainahan. May sabnang mahibaw mong daan. Nga gilugos ko sa usa ka pisi dito sa summer. Og si Loren, ang bunga sa kasalbahis na itong tawhana. Anong naingon man na itong hitabo? Miyo na maglakaw si Papa Erning og mibalik din sa itong kisakan ma. Ha? Ambo, ito ako mahibaw. Kadiyot, sirado ang pultahan sa kwarto ni nga itong kisakan ma. Erning! Erning! Ernesto! Erning! Oh! Ernesto! Ernesto! Pa, Ernesto! Pa! Pasaylo ako ninyo. Dako, kaayo akong sala. Nabisan ka o galingon pa na kong kinabuhi. Dili pag yun igong ibayad. Ernesto! Ibutang ka na, gikuptan ni mong pistola pa, Erling. Magyumam niya ang tumoy sa pistola na! Talawa ko ninyo! God has not given us the spirit of fear, but has given us the strength to obey. With power and sound mind, with love the unfailing kind, oh, be not ashamed of His way. May the Lord find us faithful. May His word be our banner. May the Lord. Oh, dear Max FM. Sa dihang nasayra ni Erning, ang duha ka kinabuhi, duko sa iyang dugo, nga nagminalay, og naghikugmaay, og adun anay nahitabo nilang duha. Gisudyaan si Erning sa iyang tanlag, nga dili na niya madaog. Busa. Nagunay si Erning. Naghikog ang akong anak.
Kung nagmatinud-anon lang unta si Erning sa Ginoo, der Max FM, diligid unta kadto mahitabo. Hinaot unta nga may pagtulunan kamong makutlo sa akong kaagi.